magpatago na lang ko sa pangalan nga Raul. Isa ka lending collector, Papa J. Boy Nuno. Damo na ko mga na-encounter, Papa J. Boy Nuno, nga mga good payer. Damo man nga di maayo magbayad. Mas dako pa nga ako ang natapal kaysa sa kong sweldo, Papa J. Boy Nuno. Sa dugay ko nang trabaho isip collector sa lending. Pero first time gid natabo sa kong kabuhay, Papa J. Boy Nunoy, nga nangolekta kog utang nga nabulilyaso, Papa J. Boy Nunoy. Para inyong maintindihan, mayo pang inyo ng sugdan ang akong storya. Og amo ni ang mga natabo. Ang utang dapat bayaran. Oy, Mars! Mars! Oy, kaaga ba ni mo, Oy! Mars? Oy! Hello, good morning! Oy, hello, good morning, Oy, Mars. Mars, kamusta na ka, Mars? Oy, dayon diri. Oy, ano Oy, ka dira? Makita ka dira sa oo. CCTV. O gani, kay kabanaw ako, pagpasalod na akong diri, Mars. Damo kayong marites. Oy, dali ba? Kamusta naman ka? Oy, okay lang, Mars. Oy, mo lang gihapon. Mabasa Ay. lag mo ulan. Oy, ano gani, Mars? Oy, Sige dawat-dawat lang. naman tayo ni Mars. Oy, Hindi mo ka ano ba na na lang ako, gid na, Mars? pila ka adlaw makakita, gito. Oy, sa Ano sana kay, all, Mars. Oy, gihambalan ka na lang makita, dati Mars, na oy. ako nga, kuan. Iba ka tong wala pa ka naging hana? Giingnan Grabe ka na good, ka Mars nga. ba? Gusto tika? Hoy, sobi ba yun? Oo. Ay, Mars. Galing sa man, Mars, kaya dili tatalo. Lagi, Mars. Oy. Sige Ang lang. gusto mo ay gusto ko rin. Sige lang, Mars. Ay, kamusta naman si Pari Mars? Ay, si Pari Mars. Gahi pa ba? Bakit lang, Mars? Ay. Nakahinamdog ko, Mars, nga. Anong isulod man ako, ni? Uy, nagmahay ka, Mars. Ay, sus, Ay, Mars. nagmahay ka, Kung Mars. sa Oy. pagmahay lang, Mars. Ay, nagmahay-mahay, Mars. Ay, ang sa na na ako, Mars, kay si Parini mo. Si Sige, tagay-tagay. Loy, nadaot si Bis Pari nga, tagay, Mars. magtabangay mi Mars. Pero, wa jud Mars. Bis kung saan niya ko, dili na jud mo bago. Ay, sige na lang si Pari Mars. Oy, ang importante. Amanin kamot ang taga-tua, Mars. Ay, umayo pa Mars. Ay, Mars ba? Ano to yun, di ba, Mars? Kung naabot Dili ka ka to diri, diri ba Mars? Layo pa rin mong balay. Naabot yung ka diri, Mars ba? Kita ba yan ako to katong post ni mo dati, Mars? Ano to, Mars? Katong ligad adlaw pa. Di ba nga, nag-post ka nga shout out kung kinsa magpautang? Uy, lagi Mars. Uy. Lagi Mars, grabe ka. Ato na ko kay Mars nga Jennifer. Ay, Nahambal sa kuha nga naubos naman daw yung Gcash. sus. Sa Sa man ni Mars, una oy. ko nga post na lang siguro ko sa FBB basi na bulig sa kuha mangutang, pautang o kwarta. Pareho Sa maguro ta Mars, oy. Problema ba? Mangutang po ka, Mars? Problema ba yan ako, Mars? Ano po di ako problema? Hello, oy. Pero nabakay kaila Mars nga pwede na to utangan bisan Wala gani, hulugan na nato Mars. kada bulan. Pero, katong imong kaila di ay.
Hoy, katong kailang ko turko man to. Ay, dili. Katong isa pa jud Mars, katong si Raul. Mao yan naman ko atong turko, Mars. Kay kabalo biya ka, Mars, nga. Katong last nga kautang ko, Mars. Uy, giguba ganyang banggirahan, Mars. Ay, lang Uy. Mars. Oy. Pero importante ka to Mars. Bahalag nagubay mong bagirahan na to Mars. Importante nga, nakuan mo bala? Fully paid na ka ato. Ay, napulipid gihinoon, Mars. Pero mo lagi na, uy, Oo. gubang banggirahan. Maura na Mars. Fully paid ka. Mars, pero maulang na. May naambal, Mars, nga pulipid lagi, pero puli. Mura kag nakuan Mars ba? Murag nilukpan og pikulo. Mura man o gigira sa kuan. Mura gigira sa kuaning rasya. Pero Mars ba? Kato si Raul, Dito na lang Mars. takang Raul. Pwede man to, Mars, pero itry na kong contact siya, Mars. Contact record Mars. Ay. I-dial sa nako ni Mars BK para at least mabala na to kung nabot tayo chance sa ato, Mars. Okay pa ba to si Raul? Para sige lang, Mars, kontak ko na ko. Basta Mars ha. Pero medyo dako ni nga ako ang Mars ba? Ako man, mga pila kayo hula mo ni mo, Mars. Kinahanglan ba akong Mars kuan yung banching ko pero buhatan nila na akong 30. Pwede siguro, Mars. Uy. Ako May mga problema Mars, oy. mga 15 mil Magbayad siguro ko, ako, Mars. Mars. Eh, basta magutang ko Mars, kabalo jud ko ana mo balikid. Mayo na, Mars. Sige, Sige, try, Mars, ha? tawagan ako, Mars, ha? And then, Basta Mars ha, kung pwede dito kag musugot sa tawagan ka ka. swing tayo to ha. Oh, sige, ato na to dayon. Sige Mars. Sige, Mars, sige, Mars. Sige, Tawagan ako, papay, Mars. ha? Sige, Mars. Dali lang Mars. Asa man, Mars? Basi na kay bugas diha. Oy, palamas ako. Sige, wala problema. Ilisan na ako ha. Sige, Mars. Sige, Maganda Mars. din sa kusina. Dali na. Basta si Kaloy Dani ba mo ni ni Mars, Mars. oy? Ay, nagprito na lang ko, Mars. O kuha lagi, Mars. Humba. Ay, sis, Mars. Ang humba katong niligad, giprito na po na. Sige na Mars. Dali na, Mars. Dali na lang Mars. kumakaon Mars oy. Sige, Mars. Dali, dali, Sige Mars, Mars. lamig tayo na Mars oy. Sound white boy. Ay, mo na ni Mars, oh. Nanata diri sa kuan. Pagmahay pero- Lending Corporation. Pero Mars ba? Sa kang daghang recubicos na diri Mars. Wala na oy. problema diri, Mars. Kaya gitawagan ko siya ngayon sa kuan nga. Ay, Ang requirements, mga kuan lang, valid ID. mauna ako na ako katong Mars. bill sa kuryente. Wala pa sila nagapangita Mars o kuan, marriage contract Mars. Wala problema ng marriage contract, Mars, oy. Ah, Gipangita mahal, naman na Mars. diri katong bakuna. Ay. Pag nabakunahan naman o kag anti-rabies. Sige na Mars. Basta importante Mars, pag matigayo na Mars, pitikan ako na siya Mars. Oy. Pwede ka, tagaan na to, Mars. Kaya aron, aron ganahan po siya sa tuang. O diba? Dali na, Mars. Uy, Ay, na. dali na, sulat. Mayong aga, sir. Mars. Mauna na si Sir Raoy. Pag nagbago mang itsura ni Sir Earl, gwapo man tong tawhan ato. Ay. Natigo. Uy, mangutan na to. Hi Sir, good morning. Ay, bayog aga ninyong tanan. Ay. Wala, Kami Mars, di ay oy. to Sir, katong kwan. Katong nagsadya Mars. gud mi diri Sir ba katong Hadlok balik itsura ni katong gani Mars pero sige ra Mars oy. Sugalala lang nato ni Mars. Bitaw, Mars. Mm-mm. Sir, ikaw po ba si Raul? Actually, hindi ako si Raul. Ako si Godofredo. At ako ang manager dito sa Pagmahay Lending Company. Si Raul ang ating ahente. Ay. Kung maaari ay maupo muna kayo at tawagin ko muna siya. Sige Sir, sige Sir. Ay, sige, sir. Salamat kayo, sir. Excuse me for a while. Hey, Mars. Sabi naman itong tiguanga, oy. Lagi Mars pero okay na Mars oy. Sabi na, ang panit ba? Uy, Ang ba panit. Excited na ko Mars pa. Eh, kung kaso matigayo ni Mars. Mayong aga. Hoy, papa.
Hoy, Papa Raul. Hi, sir. Good morning, Sir Raul. Mayong aga. How do you do? I'm fine. I'm fine Ah. as a I'm pineapple. I'm glad to be with you, sir. Hoy, Mars. Mm. Ikaw, Mars, ha? Oh, inay, Mars. Kabalubay ka, Mars nga. Dili di ko pwede. Oy, minyo di ko. Lagi, Mars. Ang atong tuyo diri mangutang, Mars. Lagi Dugay Mars. nagi ko gaplano aning Mm-mm. Raul, Mars. Kaso lang, Mars. Lagi? Di man gyud ko niya type, oy. Ay. Ah, Ay, um, sir. Pwede na siguro ta magsugot, mga ma'am. Sir. Ari ang amon nga requirement, sir. Oh. Okay, sige. Mm-mm. Tawag na to yung request. Kompleto na ba ni ma'am? Opo, sir. To follow na lang yung kuan ko, sir, yung papers ko at requirements ko sa aking Papsmer. Di na kailangan, ma'am. Itong Ah. Papsmer, di na to siya kailangan diri. Kaya nga to, Adri, sa kompleto Ay. lang ang valid ID, may barangay clearance. Ay. Goods na ni ma'am. Ingon pang gud akong best. Sir, oy nga. Uy, abi, need maguna pa ako, daw. Mars. Nga. Mm-mm. Kailangan pag ginitag Papsmer. Ikaw, Mars. Papsmer na magka. Maguna pa Papsmer, Mars. Uy, Ay. labati ba? Sige, sir. Sige, sir. Imuha, ma'am, okay na pa po ba ni? Okay na, sir. Hey, Mars, Oh. Mars. Okay na, sir. Okay na po ni sir. Pasensya na, sir, ha. Kanang akong result diya sa purga. Oo, medyo kuan iya. Pero okay na, sir. Importante na ay result. Kay ningon akong best, sir, nga need pa daw result para sa purga. Uy, Mars, di na ni. Appeal, Mars. Uy, late na maguna bala nga. Wala na ni appeal. Oh, hindi, ano? Pero ano man, Mars? Okay Kompleto, na, sir. kompleto naman ni ma'am, sir. Kasi pamalakpak sa TV. Okay, Ay, patya Nice sa ng speak. TV. na seminar man na guru, besh. Ito, O, pakpak po ta, uy. Pakpak po Oo, taga-appeal. oo, oo. Ay, palakpakan. Sige, pila ba ang inyong utangon tani mga ma'am? By the way, sir, sa ako, kung makaya 30, pero kung dili, sir, okay rin, benching ko, pero mas nindot man kung 30 para na extra. Ari ma'am, no? Kay first time pa man ninyo nag-utang diri sa Opo, sir. kumpanya. For sure, sir, wala kaming record sa barangay, sir. Ha? Gani ma'am. Pero ang atwa din ni is ang mahatag lang gid so far ang first time nga loan is hatag lang gid mo ma'am 20. Ay, Mars. Basi, sir ba? Kasi kung mukihan og 30, sir, Ani magud ako ma'am. nang bahala sa imo, sir. Sige, Pataka- yun. ang patakaran maguna to diri ma'am. Pag first time nga mag loan og kwarta, lagi na nga mong ginahatag ma'am 20 mil. Sir, basig po ay na sir Mars. dungagan sir. Bugangin, dito, sir. Busog, Diyos lang good, sir, Kami pa. na bahala ni mo Mm-mm. sir ba basig Ako na'y bahala, sir. Ipakita na ko ni kong paab. Basta, sir. Dahil lang ha. Istoryahan sa na ako mong boss amo kung okay lang ba ni. Anyway, good payer man siguro mo, no? Opo, sir. Sige ma'am, excuse Oo, na ma'am. oo. Uy, Mars, tani mo sugot na dito, Mars. Hello, kailangan ginako kwarta, Mars ba? Wala Mars, kailangan mo na ako, pero kulang ako ng 20, Mars. Ma'am, sir. Ma'am, sir. Ma'am, mga ma'am. Okay daw. Ambal ni boss. Ay, salamat. Ay, salamat kayo, sir. Ako na bahala ni mo, sir. Saan na ninyo kuha ng kwarta, ma'am? Subong na dayon? Kung pwede lang, sir. Mm. Mas maayo. Sige. Dire na ta, ma'am, sa opisina sa mong boss. Sige, para sir. mag-istorya mo kung ano ang sakto yung mo. And then, Opo, sir. Opo, sir. saan ang inyong payment? Sir, may porsyento ko sa ako, ha? Okay lang, ma'am. Biscuit mo lang na, ma'am. Sige Okay na, na, sige na. ma'am. Ayaw ko ulo-ulo pa. Sige, ma'am. Basta may istorya mo ni boss. Kami na bahala na, ma'am. And then, i-release na din nato inyong sige po, kwarta. sir. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Dahil ma'am. Sige Sulod po, diri, ma'am. sir. Oo. Salamat. Ayan. Hoy,
nalipay yung ka, Mars. Kaya Ay, siyempre nakautang Mars, lang yung ka, oy, Mars. nakautang gud na Mars, nakakita na tag solusyon sa atong problema. Saan daw ang imuhang ano, Mars? First payment ni mo. Sa kwan pa akon Mars, katapusan pa. Ay, katapos sa pareharan ta, Mars. Oy. Imo ha. Oh, katapusan po. Katapusan Basta po. siguro daw, Mars, makabayad ta, Ay Mars. sus ha? Mars, maulaw ko nimo Mars oy, basta dili ko ka tanan Mars. Sa kuha, basta once nakautang ko Mars. Lagi. Ubayad jud ko. Oh, oy. nagid bayad, gid, Mars. Eh, kabalo-baya ka Mars nga, mahura na atong kapital. Tanawa lang. Mm. Sige na, Mars. Oh, na ta, Mars. Sige, kay sige, mga- Mars. Makasugod na ta, Oo. Mars. Dali na, Mars. Bye-bye. Ayo. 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 Wala may ice. Hindi ko mabakalize, ma'am. Si ano ni, Raul. Ay. Atong sa pagmahay lending. Ay, sir, pasensya ka na, sir. Ah, sunod-sunod. Sige, salamat. Salute, sir. Salamat, Salute, ma'am. sir. Ma'am, okay na ba tong ano, ma'am? Ay, sir. First payment ko pa lang ni sir, pero ang akong kwan, sir, ang akong first payment, sir. Dugay na ako ang ginaprepara ni sir. Ay, unsa man ka, sir? Dugay, bug ka ba? Amo ba, ma'am? Gini pa kulit, magod na ako ni Ay, salamat Nag-text kay pa mama. ako ni mo. Nag-text ka? Oo, last Sunday pa po ito. Wala akong kabantay, Alam mo ma'am. naman, sir, nga sa lahat ng ayaw ko, sir, once nga may mga kuwan ako, obligasyon, sir, nag-advance talaga ako. Sige, ma'am. At Salamat. nag-separate talaga ako ng money, sir, para maganda naman yung record ko po, Salamat, sir. ma'am. ha. Sige, sir. Amo ning gusto na mo, ma'am, ka ng mga mayo kayo, Ay, mga opo, good sir. payer kayo, ma'am. Mm. Sige, ma'am. Diba, Salamat, sir, ma'am. paano ako niyan makautang sa Tama. susunod kung Oo. mahina yung record ko? Tama, ma'am. Mm. Ang pinaka-the best pag ganun mo kung regular nga advance or in time ang imong payment, ma'am. Opo, sir. May rebate ka ni ma'am. Mm-mm. Pag-abot sa panahon Mm-mm. maka-paid ka, ma'am. Gamay na lang ang imong bayaran. Oo. Ma'am, Tama, salamat tama, kay din, ma'am. ha. sir. Basta gusto niyo mo Ano na, mukhaon, ma'am? sir? Okay na, ma'am, kay maningilabot ko dito sa imong Amega. Ay, oo, sir. Naano man dati dito sa sir? Oo, Sige, salamat, sir, ma'am. ha? Salamat, ma'am. sir, ha? Balik po sa sunod, sir, ha? Yes, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Sige po, salamat. Thank you. Ayo. Ayo. Chadang! Grabe. O, diba, sir? Hambal ko sa imo, ha? Nga good payer ka, ayo, me. Ari na akong bayad, sir. Monthly ang ako ang payment, sir. Ari, sir. Okay kay, mga good payer. Manday mo diri, ma'am. Salamat kay, mama. Dahil, ma'am, kay tagaanta kag-resibo, ma'am, para klaro ba nga nakabayad ka. Oy, sir. Si gusto ni mo mahapit, sir. Nakoy utap. Sige, ma'am. Okay lang, ma'am. Importante, ma'am, na-collect na mo yung payment subong adlaw. And then, ibutang na mo dito sa inyong record, ma'am, mga good payer. Gid mo, ma'am. Hoy, kami pa, sir. Basta, sir, sa sunod, bangutang mi, sir, pwede na matubuan, sir, ha? Wala problema na, ma'am. Sa sunod nga mga utang mo, pwede na nga to, 30, pwede na, 40. Basta namin lang good pay. Hala ka, oy, sir, tinuod ka, sir. Tinuod na, ma'am. Basta ang importante, ma'am, good payer lang gid mo. Sige, ma'am, excuse ako, ma'am, ha? Salamat kayo sa inyong payment, ma'am. And then, next month na lang ko balik. Thank you, kay. Sige, sir. Baboy! Ayo! Sabi ni collector, wag alasi kayo mga maningil. Basta good payer. Ayo! Sir! Ah, Ay, Ma'am. na ako diri sa likod.
Ay, sa likod, pwede ko musulod, ma'am? Pwede. Ah, Kasi kung gusto ni mo, sir, dari pod sa likod. ay, Wala pang baya akong bana? patay kang bata. Ma'am, wala mo iro, ma'am? Wala akong bana, pero na may iro. Ay, butang eh. Ma'am! Ako nilang magdool dira, sir. Sige, ma'am, sige, ma'am. Ah, Ako importanteng tuyo po ni mo, sir, ba? sige, ma'am, sige, ma'am. Mahulat na Sir. ko dali, ma'am. Kabalo baya ka, sir, nga. Na-text ko ni mo, pero... Kaso kaya, sige, ulan man good. Siguro, daot po ang network. Nag-text ka, ma'am. Nag-text ko ni mo, diha. Ma'am, pwede ko mahangyo, ma'am? Unsa dito, sir? Pero gali makabagong ligo, ma'am, pwede may... Tapi sa... Ay, sorry, sir. Sorry, sir. Kalimot, magugo, sir. Oy. Okay, nagtalikod ko, ma'am. Kalimot ko, sir. Kalimot ko. Dali lang. Okay lang, ma'am, okay lang, ma'am. Alamay ka. Okay na rin, sir. Ay, sorry, good, sir. Kay, kabalibaya Okay ka, sir, naman. nga. Excited baya kung abot ka, sir. Kay, kabalibaya ka, sir, nga. Wanto ko hospital road. Hospital? Nga Mautong nag-text ko ni mo kay ginapaabot yung tika kay kaso nag-text ko ni mo magyud ni mo ni dawat. Adto ba ako hospital sir kay ang among silingan wine ni kalintura daw. So mauto nihangyo magud sila sa ako so ato kay para magudto sa akong dili sa kwan nimo sa semanal nimo. Pero kasi kung pwede sir mo hangyo ko sir kay gamit ba yan ako, sir? Luoy po, sir, pa. Dili na ako matabangan, sir, kay libuswang na jud daw. Ano ni busak? Anong buot mo hambal, ma'am? Basta, Di sir. ka makabayad, sir. Luoy kayo, sir. Luoy, basta ng luoy, sir. So, mauto, sir, kay sobra kaluoy na ako, sir. So, mauto, sir, gipahulam saan ako ang kwarta ba? Kasi kung pwede, sir, ba? Buot hambal, hindi ka makabayad, subong, ma'am? Basta kung pwede, sir, kay emergency, magod, sir. Basta kung pwede, sir, ba, next week na lang. Sige, ma'am. Kay- Sige, ma'am. Ayoko ba ka, sir, kay sa next week, sir, og balayran ako next week, og balayran na ako karon. Ay, Tingubon ipunan mo na ako, sir, kag sige, ako sige. na ibahala nimo sa tip, sir. Sige, sige. Sir, ha? Sige, ma'am, ha? Sige, Shit sa ma'am. good, sir, kay Salamat, ma'am. ana ko na, sir, basta mga emergency magabot sa to, Lagi. dili ko na itong mahibaluan. Tama, gina, Luoy, ma'am. magkula atong silingan. Sige, ma'am, sige, ma'am. Salamat, Sige, sir, ma'am. salamat kaayo. Sige, ma'am, sige, ma'am. Salamat ka, ma'am. Check the mic and make sure it sound right, boys. Ayo. Ayo na bayot ulit kolektor. Oy, sir! Ikaw man nila, sir! Nabayot na ka, sir. Ay, apil lang kag brigading-ding, sir. Nabayot na jud ka, sir, ba? Bitaw, sir. Tuyo na ko, ma'am, ba? Itong utang ni utang ni, ma'am. June naman subong adlaw. Hay, hala, June na di ay. Uy, Judith, wala mga naghambal, Judith. Sir, kanang pwede ko mahangyo, sir, na... Hello, sir. Uy, nagasto bin akong kwarta, sir. Kay... Ano ba ka, sir? Pandemya ba subong, sir? Pwede, next week na ako mabayad, sir. Katong ako ang utang, sir, og subong. Sa ko na lang bayad, sir. Ato lang ko sa opisina, sir. Buot mo sing ganun, ma'am. Di makabayad, subong. Alam mo, gangan na good, sir. Uy, sir, ang lagi ko, sir, B. Palihog lang ko, sir, hambal sa imo hanggos amo, sir, nga. Sunod si Mano lang ako makabayad, sir. Tingubon ko lang, good, sir. Nagasto gina akong kwarta, sir. Uy, ang kong kikiro mo, good, sir. Nagpabakal og bagong motor katong nya, nahatag na ko, sir, ba? Pero, promise na, sir, sunod si Mana, sir. Ihatag ko, tingubon ako tanan, sir. Sige, ma'am, sige, ma'am. Sunod si Mana, ma'am. Sigurado na, ma'am, ha? Uy, sigurado lagi na, sir. Sigurado gina, sir. Sunod si Mana, mahatag ko, sir. Promise. Promise, good cross my heart, sir. Oh. Mamatay pa nga mong silingan, sir. Oy, wala kay labot ni ha. Oy, dili ka, Marks. Oy. Ay, wala ba yung kay silingan, di ba? Kano apil man imo ko sina. Ay, sir, kung kabalo lang ka na, oy. Kalo ba yan namang mangilaw ba yan ang uyab, sir? Madalahig pagsilingan. Anong badalahig mo galing ha?
Basta, Basta ma'am. ibang silingan, ako raman. Basta mo, oy. Basta ma'am, sigurado ma'am ha, kay ako ra ba'y makabayad na naman, hindi mo makabayad ma'am. Sir! Basta Yes, gusto ma'am. nimo, sir, ba? Gusto magpautang nimo. Sige lang ma'am, okay lang ma'am, kaya pa ba? Ay, Kaya sir. ba? Basta ginaing nanda ka, sir. Trust no one. Hoy, sabat dyan. Maglaid ka lang sa kuha kay ako. Ay, sos. Kinsa magdili maglain nimo kay ako ana giilaw pa nimo ha. Giingnan ta ka nga ang kay akuan, ang kay Carlo, kang Carlo ra. Ang kay Raul, Kay Raol, kay Ana. Raol. Sos. Ha, Sige ma'am. dili na lang ko magpuka. Ma'am, mabalik na lang ko sa simana ma'am para maningin sa utang. Hoy, pasensya gyud kaayo sir. Sige sir, bye-bye sir. Check the mic and make sure it sound right, boy. Ayo. Patay sunod-sunod na gini. Ayo. Ayo. Nay. Nay. Ay, ada. Unsa to? Ayo. Dili lang kay mabukas kog pertahan. Nay. Dili lagi buksi diya pa. Nakoy Ayaw. sulti nimo, nay. Ayo. Dali la. Unsa to na? Nay, Ayo. kanang tawanan nay pa. Madam. Uning kolektor nga. Yutangan na mo. Madam. So, nay, wala ko ikabayay. Madam, si Raul ni madam. Kasi kung pwede, nay nga. Ikaw na lang mag-atbang kag ang balo mo nga. Wala ko diri. Ayo, madam. Ay, nak. Tanang dili na kung gusto nak nga magsinungaling nak ba? Anong dili na lang kamutog anak kung wala kay ikabayad? Ayo. Ay, nay, Tao, guro. maulang magkukunay. Ari nay, nay 500. Tugan pa ka, nay? Isula lang nanay. Ay, nak. Basta na ay suhol na. Dili ko kumutugan. O sige, nak. Ako nang bahala, dire. Ako nang bahala. Panago na dito, panago na. Ayo. Ay, dali lang. Salamat na ginigtubag. Ay, si Raul! Madam, mayong aga, madam. Ay, si Raul, good morning! Good morning, ma'am. Ganugay, sir, baga gwapo ka ba? Ay, salamat kayo, ma'am. ha? Ma'am, pero Nana kay uyab, sir? grabe po ni Mabalatik yung tigawlangan, di ba? Wala pa lagi, ma'am. Pero, Gwapo ma'am, dyan. Sus, ngano wala pa man kay uyab, sir, kay gwapo po kang tawanan. grabe po ka, mahal. Di man kayo, ma'am. May tsura lang, ma'am. Ma'am, pero, Pero kung ako, sir, Ah, dali lang, sir. Kung ako, sir, kung ako lang dalaga, sir, bisag balo ko, sir, or available ko, bugrab na yun ko, eh. Uyabon ka ka, sir, wala pagduwa-duwa. patay kang bata. Bulil Unsa man, sir, so-call ka? Pwede po gani, sir, nga. Uyabonin mo ko, sir, basta wala lang may makabalo. Patay na rin Unsa man, sir? Ma'am, ang akong tuyo diri, ma'am. Singlo na ko tong utang ni sa kuan ko, ma'am, Pagmahay Lending Corporation. Ay. Tong utang ni madam, Unsa? kay hambal niya, subong nga semana daw siya magbayad, tingbon na ito yung bayad, madam. Ligad na Ay. bulan. Ano ba siya da, madam? Unsa? Makabungol, ginining utang. Unsa na yung mo ginapangita, sir? Si... Itong imong anak ba, na babae? Ay! Oh. Ay, sus! Wala, sir! Ha? Ito nga akong anak, sir. Basta karon sir, wa man ko kabayad pa ang silingan. Ah. Naingon na ako na anak, sir. Ano? Pag mo anhi diri ang kolektor, ingnon na ako ang kolektor nga wala siya. Ang butang pero ang promise niya, subong mo daw, ma'am, nga bulan, ma'am, nga... Sir, pero sir, kay nilakaw magdong akong anak ko eh. Ah. Naigikwan sir ba? Nagli-labor pagod sila bulad. Pero ayaw ka balaka, sir. Magbalik ka di unya, sir. Pagkapinan akong bulad. Ang akong anak, sir, nato ito yung bayad. Uy, kaso lang nihawa sa kadali ba?
Pero ang promise mo kunya, madam, nga subong daw kung madto, madam. Ay, Subong sir. Ang akong anak, sir, mo promise na, sir. Mabayad jud na. Basta, sir, balik lang unya, sir. Taod-taod. Ah. Sir, ha? Ay, ma'am, wala ka. pero- Mabayad mi, sir. Tarong mig pamilya. Sir, ha? ano, ma'am? Tarong mo. Tarong mig pamilya. Tutoy! Tutoy! Asa naman nga akong 5 diri? Sige, ma'am. Balik lang, sir, ha? Balik na Dali lang, ma'am. sir. Kay, Sige. basta, sir, gusto ni mo tanawon akong iro. Ay, hindi na, ma'am. Hindi na, ma'am. Ay, sige, sige. Sige, sir. Salamat. Pandamay na Maayo man. Pandamay na Balik pa di karon kay may Bulilyaso na nila. Punta ka paningil og utang ano. Duha ka bulan ng batal aning man. Dito sa piyak. Dito sa piyak. Ayo. Ayo. Ay hala. Ang maningil og utang. Wala my God. May sugo na ko na. Ari Wambi. Silingan bi. Uy, silingan dali diri. Hoy. Ay! Sa mga close ba yata? Close ta? Uy, pasensya lang ko silingan Hoy. bi. Ho. Uy. Wala pa ko kakuha niya. Wala pa ko kakalimot sa imong gikuan sa kuha. Ilog ni mo akong uyab. Iuli na ko imong uyab, day. Ay, sus. Iuli na lang ako imong uyab, Dili na, day. boy. Nakoy tuyo Sa paminaw ni mo sa ako, ni si girl. Sige na, Hoy. day. Ha, Day, impas na ka day ba na may kolektor. Na, tiwas sila gina. Day. Gina ka ba? Day, buligi ko, day, bi. Sige Ay, na, sus, day. Kung dili tanong kasilingan. Day ba? Sige na, day. Laway mo kinanglan. Ay, day. Ambala na ang kolektor, day, bi. Ambala nga. Na nga wala ko na ako'y emergency nga giadto. Ay, sige, Hindi ko sige, makabayad day. sa utang. Akong bahala, Day. Day, tawagan ako Sige, si... sige, day. Tawagan ako sa Rico, day. Magbalik na mong Rico, Ako, day. Day. Ako nagbahala, Day. Dali na. Sige, day. Total, type Salamat, man nila Day. ako kaning kolektor. Salamat, Ay, Day. Papa Kolektor! Papa Kolektor! Hi, sir. Madam, mamayong aga. Nagwapo nagkaserba. Ah. Tanaw bisa imong abs, sir? Pare-pareha rin sa linya itong tigulang kayo na dito ba? Duda juga ni. Sir, Ma'am. gwapo ni Gigi, sir, Ay, oy. ma'am ba? Ta- Ma'am. Pwede, sir, pakuhain. Pasilpi ka ng imong abs. Sir, oy. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Pero, Sige. ma'am. Sige, sir, oy. 150 lang. Ay, ma'am. Sir, Maningil ako. giingnan tabaya ka, sir. Ma'am. Nakinig akong silingan, sir. One is, sir, expert ni sa hit and run. Lagi. Ano ba? Ma'am, balo na? Kay ilaglag na ako na kanang bayot sa akong silingan. Oy, kay Ilaglag. bruha ka ayon de. Kabalabaya ka, sir. Dili lang ikaw, sir, nang anha there, sir. Ano siya ko na? Gitsaka pag gigning ako, sir, nga giingnan nga kuay nga. By the way, sir, Ma'am. nagstorya mi Steve sa likod. Gingnan niya ako nga ingnon tadyo daw ka. Nga kuhan daw ka, sir, ba? Di Ano? daw kag nawong. Amo nang hambal niya? Oo, mauna. Bulilyaso. Tapos kuhan pa dyan daw ka, sir, Jots. Ma'am, wala ko'y labot na namang importante, ma'am. Makabayad siya sa utang. Ay, sir, Ara ba siya, ma'am? nasa likod. Mau ba? Gusto niyo ba? Sige, ma'am. Atuan niyo mo? Ato ano lang ako, ma'am. Sir ba? Sige, ma'am. Panda-panda ka, sir ba? Ano, ma'am? Basta galakat dira sa likod, sir. Oo. Wala na nagabalik o gawas. Anong buot mga balon, ma'am? Kuha na, sir. Membro na sa kuwan, sir. Manuyupay. Anong buot mga balon, ma'am? Membro na sa kuwan. Saan sa? Tigkuha og lakas. Unsa man, sir? Sukol ka, sir, sa iya, ha? Umusukol ka sa iya, sir? Sa kuwan na lang. Ano ba? Mulakat ka diri, sir, na apa kay free gas. Pila day monthly ka lang imong motor? 2.5. 2.5, ma'am. 2.5. Sus, gamay ra ana, oy. Pero, ma'am, ara ba gid sa da, ma'am? Nasa di na sa likod. Pero pandamanta ka, hindi gisulod diha. Hindi nakagawas. Ba't ang ginaunsa niya? Maglisod og lakat, ma'am? Lagi. Oo, balik na lang ko sunod, ma'am. Sige, Sir, ha? sige, ma'am. Basta Sige, ma'am. pagpagawin mo utok, Sige. nara ko diri. Sige. Bye-bye. Sige, di ka paningil og utang, man.
Ayo! Klaroho na gina ako. Ay, kiipit na gyud ko sa kumbus. Kailangan na gina ako makaba. Tulo ka bulan na wala ka bay. Ayo! Ay, sir! Ay, salamat! Sir! Salamat, ma'am! Unsa may gusto nimo, sir? Ma'am! Garaw, sanggot! Ma'am! Kabalibaya ka, sir, nga. Pigado ron. Ma'am! Ma'am! Ikaw, sir, ba? Naginita gyud akong ulo, sir, ba? Ma'am! Kabalibaya ka, sir, nga. Unahon pa na mo nagbayad nimo nga. Mas unahon na mo among kalanon. Ma'am, pero nag-promise mo, ma'am. Di ba ma'am magbayad mo, ma'am? Promise ka ni, sir. Pero, iniabot pang good, sir, nga. Emergency good, sir, kay pigado pa ya karon, sir. Ma'am, Kabalibaya ka, sir, nga akong mister, sir? Akong mister good, sir, ba? ma'am, nakapirma biya mo dito, ma'am. Nga, Ah. binulan mo magbayad, ma'am. Pirma na, oy. Pirma ra na. Pareha lang mo na yung imuhang silingan. Basta ito kami ka. Ay, Hoy! ay, bes. Gilibak na ko kami, so. Maayo kay niabot ka. Ayo. Asa ba na yung tuyo ni mo? Basta kung pwede, sir, oy. Paundang lang na mo na, oy. Ano? Ma'am, kailangan ninyong bayaran ninyo yung utang, Kung saan ma'am. man na mo, sir, kay wala may bayad. Kung gusto ni mo, sir, pabarangay mo, me. At bangon na mo. Ma'am, di na to kailangan mabuto sa barangay, ma'am. Sir, oy. Oo. Kailangan... Bisa kung saan na mo, sir. Ang atong istorya, Wala ma'am. may bayad. Nakapirma dito, ma'am. Nakapirma mo mga binulan mo magbayad. Pero magani mi, sir, kay kung saan mo na, sir, kay abot man sa mga emergency. Halangan po ako sa minimo, sir. Ikaw kung tani, sir, ba? Dapat maintindihan minimo, sir. Dili na mo makatao, sir, ba? Kung kabalo na mo, sir, sa among ginabatyag, sir. Ma'am, naintindihan O mo baylo na. dagot to, sir. Ikaw sa amo ang sitwasyon. Ma'am, naintindihan mo na mo na, ma'am. Pero dapat intindihan mo ninyo, ma'am. Kolektor lang mi diri, ma'am. Trabahan timi kung di mo makabayad, ma'am. At kabalo ka man Kami dili ang magbayad magintindi, na- sir. Ma'am, Bayaran ni mo, eh. Basta kami, sir. Dili na dyan mabayad, sir, oy. Dili makaya, eh, sir, oy. Mahal kayo ang inyong interes, sir. ma'am, kung amo na, ma'am. Kaya mapilitan kami, ma'am, kuhaon na inyong mga gamit nila, ma'am. O sige, sir, kuha mong gamit kay. Unsaon mo na dito sa sulod balay kay wala naman kami gamit. O. Kung di, ma'am, kanan yung mga tanom din naman, mga pwede na mga post na mabaligyan. O sige, gabuta dito. Gabuta. Sige, sir. Sige, sir, ihatag na mo na diya ng tanong, sir. Testing yung sulod diri, sir. Kung mamilit yung ka, masulod ka diri, sir. O. Mars. Tapos tingiglapak sa kudal na mo, sir. Ano may mayo ani Mars? Hindi na tong... Igawas ko tong imong ano, Mars. Kanang gaganawin mo, bes. Kanang sanggot ako, ah. Oh. O sige, sir, sulod. Sige, sir. Sulod diri, sir. Kuhaan lang akong gamit. Sige, sir. Sige, sir. Ma'am. Isa magtawag pa kag pulis, sir. Ma'am. Na ko'y right diri, sir. Ma'am, di na to kailangan mag-abot sa ingana, ma'am. Ikaw, sir, baka ginapugos ni mo kami, sir, nga. Awa may bayad. Ma'am, pero kailangan ninyo magbayad, ma'am. Bala, sir. Istingig Sige, sulod, sir. Sulod diri, sir. Sulod, sir. Pero mabala Sulod, niyo- sir, kay palutgot ako kag kanding. Oh. Sige, sir. Patay. Ha? Bulilias. Sulod lang, sir. Tistingig sulod, sir. Ma'am, saan naman yun ninyo dapat na mabayaran ni ma'am? Mabayad rami, sir, kung gusto na mo mabayad. Patay na. Tandaan mo na, sir, ha? Anya? Mabayad kami kung saan o gusto na mo mabayad. Aya, masulod pa ka diri, sir. Ma'am, sir. Layas na! Layas na, sir. Layas! Dili ka mo layas, sir. Dabdaban ko lang imong motor. Madami. Sige, sige. Bulilias. Asa naman tong akong mga ero diri, oy? Lugi! Whitey, Brownie, Chucky! Dali ka mo din! Sige, ma'am. Sige, sige. Uli na lang, sir. Uli na lang, sir. Patay ka, bata. Grabe po to si auntie. Grabe ka, Kwan. Amo nang ginambal pa ba ding pagutang? Lipay. Perte ka, Kwan. Perte ka buot-buot. Pagsingil na. Pagsingil na, likay-likay na. Ang babangkot sa kolektor, Papa J. Boy, ano ba yung dapat himoni pa barangay? Kuno ba lang ba ni sila?
maayo siguro. Oo. Amo na gid lang na kay kasi kung maglakat ka dito kasi malakat pa sa bisan ka nakadabot. Sige. Anyway. Relate na gano'n. Nagka-relate ko pa ba, J-Boy, doon nga na ikuso na nanilugutan ba? Bulilyaso lang. Ala! Sa mga makarelate lang, ha? Anyway, so yung opinion, mensahe, text me sa itong number 0955-356-8583. Palagta for more! Stand by sa itong pagpulong-pulong Brigada Drive-Thru ni Bae. Ako ang inyong Papa J. Leader sa mga tanod at tanod, boy nonoy. Brigada News FM, the Music and News Authority. Tama no? Makabagong tunay na radyo Tungkol sa musika at balita Brigada News FM Maraming paraan para maipadama ang love sa minamahal. Minsan, sa simpleng I love you, yakap, halik, pagbibigay regalo, o di naman kaya paghahatid sundo at marami pang iba. Iba-iba man tayo ng pagpapadama ng pagmamahal. Iisa lang ang katanungan. Boss, handa ka na ba ngayong Valentine's? Drive Max Plus Herbal Capsule and DMX Drive Max Coffee make this Valentine's Day the most memorable one. Malakas at aarangkada sa romansa. Tatagal ka. Happy Valentine's! Would you like to